Kampo sa tulo ka kani Highway Patrol Group Central Visayas officials nibutyag nga mo-file sila og motion for reconsideration nunot sa pag-issue sa korte og arrest warrant bato kanila. Si Regional Trial Court Judge Maximo Perez sa Argao, Cebu ni-issue sa warrant of arrest alang sa mga akusadong sila si Senior Inspector Joselito Lerion, Senior Superintendent Romualdo Iglesia ug PO1 Alex Bacani, mga kanhi HPG officers nga temporaryong gibalhog sa Camp Crame. Ang tulo mo ay gitumbok nga suspetsado sa pagpatay kang Attorney Noel Archival ug laing duha ka mga tawo sa Dalaguete, Cebu. Ang mga akusado nag-atubang og kasong multiple murder ug frustrated murder, mga kasong puros dili mapiansahan. Apan matod ni defense lawyer Inocencio de la Serna nga bisan pa madog ilang girespeto ang desisyon sa korte, musang at gihapon sila og motion for reconsideration aron sa pagpanghinumdum sa korte nga duna pa sila'y kapin sa unom ka mga pending motions. Una nang niduso og nagkadaiyang motion ngadto sa korte ang kampo sa mga akusado, pinaagi usab sa ilang mga abogado aron kapugngan ang paglusot sa arrest warrant, apan nabasura ra usab kini subay sa kamanduan sa hukmanan nga dakpo na ang mga akusadong HPG personnel. Ang igsuon ni Attorney Noel Archival nga si Barangay Talamban Councilor Nelson Archival gihangop ang maong kalambuan ug ningon nga gisiguro na sa ilang mga abogado ang pag-issue og commitment order aron mabalhin ang mga akusado gikan sa Camp Crame ug i-detain dinhi sa Subo. Si Regional Intelligence Division Chief Pablo Labra II nibutyag nga ang kapulisan anda moluwat og arrest warrant patok sa mga akusado apan naghuwat pa sila sa kopya sa arrest warrant.